Usa ka high value target sa illegal nga drugas gipatay o gisunog sa iyang Pinoy-anan mismo sa sitio Pili, Barangay Malubog, Dakbayan, Sugbo. Ang biktima igsuon ni Anhing Tata Negro nga gilang usa ka drug lord ang napatay kaniadto sa drug operation dinhi sa o gipatay kaniadto sa usa ka suspitsado. Ani ang report. Unang gialarma ang itom nga sa kinandaplin sa kalsada sa Barangay Busay nga gipanag-iya sa giingo alias Tangkag. Pag-abli sa mga pulis, white tao sa sulod apan ila nakita ang agi sa sinunugan sa front seat. Sa ilang pagsubay, aduna din nahitabo nga krimen sa unahang barangay sa Malubog diin ang tag-iyas sa kinan nga nailang si Kari Liaguno alias Tangkag. Pasado alas 3 ganang kadlawon giingong giransak sa 30 ngantos 40 ka maarmadong tao ang kininya panimay niya biktima. Kung ato makita nasa remote area or bukid nahimutang kining nasoy nga Pinoy-anan unya lagyo ranig mga silingan. Si Sonny Lorido, amahan sa kapuyo sa biktima mitug-an nga dunay mga armadong tao nga nagtap-tap nga miabot ug misulod sa ilang Pinoy-anan. Gipagawa sila mga kauban sa balay apil ang kapuyo sa biktima. Mao na lang ilang nadunggan ang mga buto sa armas dayon gisilaban ang balay ug nasunog apil si Liaguno. Ako ra gibanab-banab mga kapintrain ta kabuok. Mga armado tanan? Oo. Nya. Nakatap-tap tanan. Di milhan na mo. Okay. Unsa pa? Pagkahuman? Mao man to pagkahuman, nakadungog na ko nga nagbuto. Dagang kay buto-buto ba. Nya. Gisod mi dito sa kwarto. Tapok mis kwarto ana sila nga ayaw mog saba ayaw mog saba. Hilom ra mo. Dili na maila ang biktima tungod kay napaig na kini. O pa establish og unsa jay motive gyud amo pa nang ikon. Amo pa nang maganda pa may further investigation. Samtang ang igsuon sa biktima nga dili lang magpaila mitugan nga aduna nay suway nga pagpatay sa iyang manghod ni adtong nakalabayng buwan diha sa Panganiban apan wa kini maigo. Pagka-pick up na niya, damtang mapila ka suman na. Iposin na sa Panganiban, nagay CCTV gani. Samtang gibutyag ni Police Captain Dexter Basirgo ang hipi sa Station 4 nga high value target sa Dakbayan si Liaguno. Mipatimaw na kini kaniadto sa kapulisan apan nagpadayon kuno gihapon sa illegal nga binuhatan. Igsuon ka na siya sa kanhi nga drug lord sa Cebu City, sa Tata Negro. Kini si ato ang biktima karon usap po na involved po na siya sa negosyo sa ginaliling drugas. Usa ni nato ka HBT high value target. Posible kuno nga makauban sa illegal nga drugas ang miunay pagpatay sa biktima.